Hi, Te. Happy birthday, Te. Wish you all the best. More blessing to come to you and to your family. May this special day bring your endless joy and tons of precious memories. Thank you, Te, for being ate and being barkada. Thank you sa support ni mo, Te. Thank you sa mong love, Te. The best ate, the best barkada. Thank you, Te, sa talan. Happy birthday. Ate, partner in crime. Tate, enjoy your day, Te, and happy birthday. Miss you, love you, Te. Hi, Te, happy birthday. Magpasalamat ko sa imong kamaayo sa ako ug sa akong pamilya, labi na sa akong mga anak, Te. The time nga diha sila nagpuyo sa inyo, mag-iisip nimo sila nga imong anak. Dako pa akong pasalamat, Te, kay isip ko sa kaunahan, layo ko sila. Ma-feel pod nila nga na silbing ikaw ang nag-guide sila hadiha samtang diha sila nagpuyo sa inyo, ha. Thank you kaayo, Te, sa mong kamaayo sa mga wish na ko sa mong birthday, Te. Unta bless pa ka, more blessing pa sa imong kinabuhi, o good health always, o enjoy sa imong adlaw na tawhan, Te. Daghan kay salamat, Te. Thank you. Hi, sis, happy birthday to you. I pray to God na hatagan kag taas nga kinabuhi o matuman ang tanan nimong mga pangandoy, makabutanan. O thank you so much, sis, sa imong kaayo nga imong i-share diri kanamo. O thank you. Hi, Nining. Happy birthday to you. I wish nahatagan ka sa Ginoo ug maayong panglawas sa kanunay ug daghan pang katuigan na moabot sa imong kinabuhi uban ang imong pamilya. God bless. Mwah. Enjoy your day, Ning. Hi, Ning. Happy birthday. More blessings and good health as well. Hinaot ko nga magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan o padayon sa imong pagkabuutan. I love you, Ning. Hi, Ning. Happy birthday. Ning, pasalamaton kay ko nga naabot ko sa trade center ug nakauban kanako ug si Eve. Pasalamat kay ko, Ning, kay naila-ila ti ka maayo, naila nako kung unsa ka kabuutan ug unsa ka kamasinabtanon sa imong mga kauban. Ning, padayon lang sa imong pagkabuutan ug salamat kayo, Ning, makasabot ka sa amo. Pasensya na usahay, Ning, na madako akong tingog labi na gyud sa trabaho kay gusto ko, Ning, nga makatuon ka kay para ra gihapon na sa imo, ha. Ning, sa mausab pa, happy birthday. Hinaot ko nga ma-enjoy nimo imong adlaw sa imong natawhan kuyog sa imong mga hinigugma. Sa usab pa, Ning, happy birthday, Ning. Happy birthday, Nining. Bye-bye. God bless. Happy birthday, Nining. God bless. Salamat. Happy birthday, Madam Marfe Sanchez. God bless you always. Tagaan pa ka o taas nga kinabuhi. Then, punta, dili mabago imong pagkamaayo. Salamat. Nagkaila ta, nagkabanding ta. Happy birthday again. Dili na ako mag-MK, oy. Magchika na tapuhon. Magkita ta. Happy birthday. Yes, happy birthday, Maria P. Sanchez. Today is your special day. Happy birthday, May. Thanks kay nagka-close ta. Kita ninyong talo ni Melody. And
salamat sa suporta suporta sa friend ha. Thank you kay nagka-close pud ka about sa trabaho din nagkaila sad ta ninyo diri gyapon as Trade Center Division. Happy birthday Maria P. Sanchez. Enjoy your day, me. Hi, Ning. Balitan ako ning birthday daw ni mo, Ning. Happy birthday, Ning. I wish na perminti ka healthy o happy ka permi kauban sa Samantha o ang imo forever. Napakay forever, Ning. Kantahan ta ka, Ning, pero ayaw katawa, Ning, hagay. Yabag raba ko. Happy birthday, Nining. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, dear Nining. Sarange. Hello, Ate Nining. Happy birthday. Hello, Ante. Happy birthday. Tagaan at takas sa Ginoo og taas pang kinabuhi. Kauban si Samantha. Happy birthday! Happy birthday to you! Ako lang! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayaw pa na! Oh, wala. Ano ba ta? Happy birthday! Tigaan pag katuigan. Salamat po sa pagtabang na sa kawan. Good health. Huwag ka to. Happy birthday. Birthday ta! Happy birthday, sister! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Sister Neneng! Wish na pagkataas yung kinabuhi. Taas na katuligan. Makawag ka na. Ang munsod. At pagpabilin mo kayo, dili ka na mo. Mawalan to, happy birthday. Happy birthday, Ning. Mga kinabuhi, mga paglawas. Happy birthday. Okay. Happy birthday! Sa mga naminaw, maayong adlaw kanatong tanan, especially kanimo Sister Nining. Ako nagpasalamat yun kaayo tungod kay doon ako'y na igsuon anaang pagka mahigugmaon o maluluyon o pagsabot sa tanan kanamong mga igsuon ilabi na sa kay Tatay Erning o sa imong mga pangumangkon na walay pagtihig ilabi na sa panahon ako nagdisgrasya ko sa akong motor tani mihangyo ako kanimo usa lang katawag automatic ikaw nga nagatubag ug hangtod gani karon wala pa gyud ko makahatag sa akong obligasyon diha kanimo Nining I salute you because wala gyud ikaw nga nagakwinta kanako so karong adlaw imong adlaw nga tawhan unta kanunay anaa ka kanimo ang maayong panlawas ug tagaan ka sa Ginoo og daghan pang mga katuigan alang sa imong kinabuhi uban sa tibuok ni imong pamilya ug ayaw gayud kalimot sa pagsampit
o pagpasalamat sa Dios bisan aduna kitay mga tagsa-tagsa ka mga trials sa kinabuhi. So kanimo Sister Nining naunta malipayon ka sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan o manalangin kanimo ang Dios nga makagkahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Happy birthday ning natunta nga tagaan pa kag may panglawas o taas nga kinabuhi o malipayon ka sa imong pagpuyo. Maura to. Happy birthday, Sister Ning. Click? Yeah. Sabaap ni mo, oy. Gwen, unsa man ni Gwen? Gwen. Iris. Hi. Happy birthday, Sister. Hope na tagaan pa ang taka o taas na kinabuhi sa Ginoo o may panglawas o padayon lang sa imong mga pangandoy. Daghan kayong salamat sa kanunay ng mga tabang nga ikaw jud among dali nga maduulan labi na sa about sa financial. Daghan kayong salamat ikaw siguro gihatag sa Ginoo nga instrumento nga among maduulan kay wala kay dili lang gyud nato abusuhan kung unsa man gali nga nato karon. Once again, happy birthday and God bless. Love you, ma. Ning, happy birthday. Hinaot nga sa kanunay magmalipayon ka uban kang samsam bisan pa man wala kay katimbang o kapika sa kinabuhi apan naningkamot o makabarog alang-alang sa imong pamilya o makabot nimo ang mga tanang mga pangandoy sa imong kinabuhi. Kalimti na ang mga trahedya sa nangaging panahon sa imong kinabuhi. Ning sa kanunay magpasalamat ka sa Ginoo. Medyo arang-arang na ang imong kahimtang karon tungod sa mga grasya nga gihatag sa Dios kanimo pinaagi sa usa ka tawo nga gihimong instrumento aron ikaw mahaw-as sa kalisod. Ampingi ang mga grasya nga imong nadawat karon ug diha sa imong kamanggihatagon ug sa malumo mong kasing-kasing ang imong panginabuhian malungtaron ug usab ikaw magmalipayon sa imong birthday. Daghang salamat sa tanan nga imong gitabang labi na gyud sa atong mga igsuon nga aduna kay kasing-kasing nga manggihatagon ug hinaot pa ning nga dili na malubad nga sa kanunay nga kami sa imong mga igsuon pagpasalamat sa tanan nga imong gipaambit usab ang mga grasya nga imong nadawat karon. Once again, ning happy birthday. Hi. Claro. Hi sis, happy birthday. Unta malipayon ka sa imong adlaw nga tawhan o nang hinaot ni nga tagaan pa kagtaas na katuigan sa Ginoo ug gaydan kaniya sa mga desisyon o mga plano sa kinabuhi ug sa kanunay unta ikaw magmadasigon sa mga maayong mga buhat ug salamat sa grasya o panalangin nga gihatag kanimo sa Ginoo unta imo kanang gamiton sa mga maayong nga mga butang ug dili nimo siya abusaduhan. Ikaw unta panalanginan sa Ginoo sa kanunay uban sa imong mga maayong buhat ug kanunay unta ikaw magaampo ngadto sa Ginoo aron mas maligunon ka pa niya nga kung unsa man nga mga gasa o mga panalangin nga naa kanimo karon. Ug nagapasalamat kami nga makasud-ong kami diha kanimo nga malipayon
uban kang Samantha o sa imuhang mga hiniguluha. Unta sa kanunay magmalipayon ka uban usab ka namo. Ug salamat sa mga grasya ug panalangin nga ikaw usab naka-share niini alang kanamo. Salamat usab sa kanunay nga ikaw kanunay makiguyog kung anak kung gikinahanglan kanamo. Salamat sista, happy birthday. I love you. Happy birthday Ning. Naot na ta nga anak ka taga-agas Ginoo kanunay sa mayong lawas. O gataang kag daghan pa nga katuigan sa imong kinabuhi at kalayo ka sa tanang mga katalagban labi na sa COVID-19 virus nga nagdibot ng kalibutan. Ginaon ta ang Diyos kanunay manalangin sa imong pagpaningkamot imong buhi. Ginaon ta nga ikaw magminatarong ta pa sa imong pagkinabuhi nga dili may supag sa balaod sa Ginoo. Naupunta nga natayan nimo ang pagpakasala. Murag ako kasabot ba sa imong nang kinabuhi bitaw nimo. Naupunta nga tinarong lang ka sa imong pagkinabuhi ni kalibutan. Karon dili ka matupawag sa mga kadautan. Hinaut punta lagi sa imong birthday mapong adlaw ang Diyos manalangin kanimo pinagi sa yung landag sa balaang espiritu aron maghatag landag sa imong hunahuna ug kasing-kasing aron magiya kanimo sa imong pagkabuhi ng kalibutan. Maulang ning ta ang akong i-wish lang nimo nga tarong lang ka sa imong pagkinabuhi. Dili masupak sa balaod sa Ginoo. Walang na ako ning wish sa imo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dearest loved one. Happy birthday to you.